Mayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Ani ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, pakanaugon sa pwesto ang 12 ka konsehal sa probinsya sa Sugbo tungod sa kapakyas pagsamit sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Og sa Cebu Daily News, gibutyag sa Visayan Electric Company nga dili pa matino kanus ang mahuman ang rotational brownouts sa Sugbo. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera Mindanao, headline ang pagpakanaog sa mga opisyal nga wala makahatag sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, usa ang patay ug 3 ang samdan sa engkwentro tali sa kapulisan ug NPA sa Kibawe, Bukidnon. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, giingong nagtago-tago na ang usa ka pulis sa Talusan, Zamboanga, Sibugay nga gipasaka ang kasong administratiba. Og sa Mindanao Daily Davao, dunay reward nga 100,000 pesos alang sa pagkasikop sa mga gituuhang mipatay sa broadcaster nga si Tata Butalid sa Tagum City. Adunay lapso sa intelligence ang kapulisan sa Kibawe sa Bukidnon hinungdan nga wala makaandam sa pag-atake sa mga rebeldeng New People's Army kagahapon sa Kadlawon. Si Cheng Ordonez adunay update. Cheng? Yes, Menchu. Gibutyag ni Mayor Minerva Casinabe sa lungsod sa Kibawe nga daan ng adunay intelligence report kabahin sa posibleng pag-atake sa mga rebelde. Matod sa Mayor, sa usa ka interview nga gibisitahan ang police station ni Bukidnon Provincial Police Director Senior Superintendent Glenn De La Torre ug gihatagan og warning ang kapulisan sa lungsod pipila ka adlaw sa wala pa ang pag-atake. Apan, matod sa Mayor, bisan pa niini napakyas ang kapulisan sa iyang lungsod sa pagpangandam sa worst scenario. Gituuhan sa Mayor nga gikan sa Davao Region ang misulong nga mga rebelde ug tuyo lang niini ang pagkuha sa armas sa kapulisan. Matod ni Mayor Casinabe, mismo ang Police Chief sa Kibawe, Inspector Butch Menyosa, nagunitan sa mga rebelde apan wala pasakiti ug igo lang giingnan nga armas ang tuyo sa mga rebelde. 8 ka pulis ang naka-duty atol sa pag-atake. Usa kanila namatay samtang 3 ang samaran atol sa pagpanalipod sa police station. Nalupigan ang kapulisan sa kidaghanon sa mga rebelde nga moabot sa 40 na pulo sa mga rebelde mga babayi. Matod sa Mayor, nakuha sa mga rebelde ang 6 ka M16 assault rifles ug 2 ka pistola gikan sa mga pulis nga nag-duty. Migamit ang mga rebelde og 7 ka bag-ong mga sakyanan, ang uban niini for registration pa nga gituuhang giabangan o kinawat. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa Zamboanga del Sur, gisunog sa gituuhang mga sakop sa New People's Army ang 2 ka heavy equipment sa usa ka construction company. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Menjo, nahitabo ang pagsunog sa backhoe o dump truck sa Walter Lao Construction Company sayo kagahapon sa buntag dito sa lungsod sa San Miguel, Zamboanga del Sur. Mitubag sa alarma ang Joint Operatives sa San Miguel Municipal Police Station o 53rd Infantry Battalion sa Philippine Army apan nakasibat na ang mga lalaki nga misunog sa 2 ka heavy equipment. Ibanabana nga mukabat ngadto sa 7 o 8 milyones ka pesos ang danyos sa 2 ka ekipo nga gisunog. Matod pa ni 53rd Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Victor Tangaon, nagpadayon ang NPA sa extortion activities nini o ang pagsunog sa mga heavy equipment timaan nga wala kini hatagi sa ilang gipangayo. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sa ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.